Hi loves, or ladies and boys. Ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tuwang YouTube channel o karon another confession sub ang atong basahon. Siyempre, dire lang sa audio story with Bay Gamay. Pero before ana, palihog kog subscribe sa mga wala pa nakasubscribe ug palihog na napog og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og syempre kung namoy mga gusto nga i-share nga mga stories or confessions, secrets and more, pwede kanyang i-message sa ako ang messenger. Ako ang messenger ug uban nga mga contact details nara dira sa may description box below. Og syempre kung namoy mga reactions, opinions, so mga shoutouts, pwede din siya nga i-comment kaya ato na siyang basahon. Og karon ladies and boys, ani ana ang atong audio story karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa pangalan nga Sai. Dili ni real name nako. Palihog na lang pugog tago sa akong account og sa ako ang name kay basin may nakaila sa kuha. Ang title sa akong story kay willing ko maghuwat bisan kanusapan na. Ug kaning istorya ha bahin is akong uyab. Tawagan na lang siya sa pangalan nga Ransing. Taga Iloilo ni siya. Actually nagkailami sa RPW o Role Play World. Ang RPW mao ning makita ka og new friends ug mao ni ang uso nagigamit sa mga kabatanunan karon. Nagkailami tungod sa akong ex-pod. Katong kami pa sa ko ang ex, wala na gyud klaro amo ang relasyon. Hangtod sa niabot si Ransing og nasuod nako siya. Sa mo ang pagkaamigo, tanang kasakit og problema nako sa mong relasyon sa akong uyab sa una, ako adjud nga isulti niya og mag-advise pod siya sa kuha. Si Ransing di ay ang murag tulay sa mo ang relasyon. Like siya ang mo-chat sa akong uyab sa una, og ihasab nga tambagan. Nya nagdugay ng ing-ana na sitwasyon na. Ang permi di ay nga awayan namo kay about anang time. Siyempre LDR mi. Dapat maglaan di siya time sa kuha bisan update lang pero wala man. Ang ihang time na ara puro sa ML. Makatime man siya sa kuha, kadyotra og murag pinugos rapod kay nihangyo na manggod ko niya na tagai kog time bisan kadshot lang. Ug mo to, o sa kagabi nagbuwag mi. Dili na nako kaya ang iyahang gibuhat og gipafeel niya sa kuha. Ako na ang nibitaw kay wala na nako na kaya. Grabe na kong hilaka ato bisan ako'y nakigbuwag. Kanang feeling na naanad ka sa una na iyahang giparamdam si Muha na special ka. Hinana ba? Like iyahang gipa-feel ang wala nimo na feel sa past na relationship nimo. Og mao to nga nagbuwag jud mi. Wala na mi nagbalik og pagbuwag namo nakabalo si Ransing. Perting sukuan niya sa kong ex kay nganong inato daw. Nganong kailangan pa man daw na ipa-feel daw sa kuwang sakit. Na halos tagagabiin naman ko maghinila. Nya after anang panghitabua, nilabay ang mga bulan og mas nagka-close mi ni Ransing. Sa pagka-close na mo kayo, wala na ako nabantayan na mura na mig-uyab sa mo ang gipangbuhat. Like ang chinata na mo kay sweet na kayo. Pero to be honest, wala pa ko'y feelings ana niya. Then usa ka adlaw, nitug-an si Ransing sa kuha sa iyahang pagbati. Ana siya nga dugay ra daw siya nagkagusto sa kuha. So kada tong mas nakaila siya sa kuha, mas na-fall daw siya sa kuha. Ganahan daw siya sa kuhang personality o grabe daw ang loyalty if pag-abot sa love. Yamoto, kung expect na inana di ay nga na siya feeling sa kuha. Nya ako pod, wala ra pod nako kay lagi wala pa ko'y feeling siya. After niya nga pag-ingon sa kuha, okay rami. Og mas ni close pa jud amo ang friendship hangtod sa na-fall ko siya. Nahalata naman ni Ransing akong binuhatan. Ug mo tong iyaha ko nga giingnan na nakay feelings ako ano. Ug ako po ni deny ko kay syempre ulaw sad.
Nga ni ana si Ransing nga ay pa makakara. Kay ilhan naman kayo. Ug didto wala na ko kapalusot sa yaha. Ug ako anang gitug-an ang ko ang gibati sa yaha. After pagkabalo niya sa akong feelings, wala may gabago sa moa. Hangtod sa gipanguyaban ako niya kayo. Ug pila ka semana, ako siyang gisugot sa way pagduwa-duwa. Ay kaila naman ko niya. Bale amo ang communication ra niya. Kay update lang. Ug sahay if free siya, moto nga mag-chick kami. Okay ra ang dagan sa moang relasyon. Sweet kaayo si Ransing sa kuha ba. Like, iniguman niya trabaho or may lunch break siya. Mo-chat dayon siya sa kuha na, good afternoon. Kao na ara, ayaw pagutom ha. Amping ka. Huwatar ko unya, igma kauli na ko. I love you. Grabe ba eh. Inana jud iyahang gipa-feel dari sa kuha. Like grabe sa tanang kasakit na ko na na-feel na di ay inani gihapon. Nice kayo sa feelings. Bilib kay ko ni Ransing. Bisan kapoy kay siya gikan sa trabaho. Makahatag gihapon siya og time sa kuha. Bisan gamay lang jud. Usahay mag late night talk pud me. Ug sa dihang niabot ang adlaw na wala ko gi-expect. Nag-cheat si Ransing sa kuha. Gilisdan ko sa usa ka babae na bag-o pa lang niya nakaila. Grabe lakiha. O kasabot og asa ko nagkuwang or asa ko nagkamali sa iya. Like tanan man gibuhat nako. Pati ang pagsabot sa iyang sitwasyon. Gibuhat nako ang tanan pero inani ready ay ang end sa mga relasyon. Grabe. Sakit kay bay. Mas gipili niyang laing babae kaysa nako. Tawagon lang nato sa pangalan na Anang babae. Everyday ko gastok sila ha. Like grabe ka sweet. Mas tamis pa sa asukal bay. Ug mo to nga the more na makita nako sila nga sweet kaayo, the more sab ang pain nga ako ang na-feel. Grabe na ako ang pag-overthink ana nga time. Kay wa ako kasabot nga nung lain ato. Tagagabi hila kay wa ko ka-expect na nawala na si Ransing sa kuha. Ug naa na sa lain nga babae. Hangtod sa nakadesisyon ko na mag-delete account para wala na sila'y communication sa kuha. Ug wala na pain na ma-feel sa kuha. Ug mag-move on na jud ko. Pero before ko mag-delete sa kong account, nag-message ko ni Ransing. Maingon ko, "Hi baby, I'm happy for you. Thank you sa tanang memories ug sa gipa-feel nimo sa kuha. Na special ko. Tungod nimo nakatunan nako ug unsaon pagpaubos sa pride. Pagiging matured sa relasyon ug daghan pa jud. Unta happy na ka si mong desisyon na mas gipili nimo si Ann kaysa sa kuha. Higugmaa siya ug ampingi ug ayaw pasakiti. Kung asa ka malipay, didto pud ko. Nara ko perme if kinahanglan nimo og tabang o karamay sa mohang problema. Ari ra ko kuto. I love you og amping permit. Well, type ko na grabe ang tulo sa akong mga luha. Ug wala niya gisin akong message, umoto ako na lang gipasagdan. Niabot og buwan wala na siya paramdam sa kuha. Ug mao to nga murag na uli-ulian na pud ko gamay. Not totally nga naka-move on na jud. Pero usa ka adlaw ato, wala jud ko gi-expect. Nine chat sa ko. Ug si Ransing ang min-chat sa ko. Like grabe ka unexpected ug kani iyahang gi-chat sa ko. Hi. Unta mabasahan nimo. Sorry sa kong nabuhat. Naga-cheat ko sa mga. Wala to nako tuyo. Ambot og ngano to. Ug nganong gibuhat to nako nimo. Nakabalom lang ta kong grabe ko kaswerte. Na ako'y uyab na parehas sa mga. Sorry kayo. Unta, mapasaylo ko nimo. Dayon ma-reply ko. Hello. Ikaw ni Ransing. Kung ikaw man, okay ra. Napasaylo mantika bisan in atoy mo hang gibuhat sa kuha. By the way, kumusta man mo niyan? Mitubag siya. Wala naman me.
Gibawagan ako siya kay na-realize na ko na mas love ti ka. O gusto ko mo balik si Moha para itarong ang tanang mali nga nabuhat na ako si Moha. Tagaan pa ko ni mo chance. Ug pagbasa na ko ani wala ko katingog. Pila ka minutes nilabay, girakrakan kog message ug niingon siya sa last part niya. Willing ko maghuwat ug unsay mohang desisyon if tagaan ba ko nimo og chance or dili na. Andam ko mo take risk ug modawat sa mohang desisyon. Salamat. Nilabay ang usa ka semana, gitagaan ako siya og another chance. Kay lagi, love na ako ug marupok pod kayo. Ug mo to nga na-proof man niya na nagbago siya, like lain siya sa una ug karon. Kung sweet siya sa una, mas sweet siya sa second chance na akong gihatag siya. Makaingon na lang jud ko nga worth it jud kaayo ang chance na akong gihatag siya. Ug mo to nga okay ra amo ang dagan sa mong relasyon. Hangtod sa niabot na pod ang adlaw, na nikalit ra siya kawala. Wala na siya nagparamdam. Gighost ko niya. Magbula na siya nga walay paramdam. Ug wa ko kasabot og ngano ug unsa iyahang rason. Napuliki na kong pangitag pamaagi ug asa ko mangita og mga yugtaba para makasabot ko og unsay nahitabo siya. Gipangsyatan ako iyang mga friends kaso walay reply. Hangtod sa na-reply ang usa niya ka friend ug niingon nga okay ra daw siya. Maro po na iyahang ingon kinangutan ako og kumusta og asa na si Ransing. After ana wala ko kapuya og pangitag pamaagi na pangitaon si Ransing. Kay grabe na ako ang kabalaka ug naunsa siya. Ug sa dihang usa ka adlaw na ako'y message nga nadawat. Og gikan ni Ransing. Ingon siya, "Hi baby. Nana ko. Sorry og nadugayan. Gusto ko lang sabihin sa'yo na mag-iingat ka palagi be. Kahit wala ako sa tabi mo. Huwag ka pong mag-aalala. Kinakaya ko ang sitwasyon ko at nilalabanan ko para lang sa'yo. Tas para bumalik na ulit sa umpisa. Sorry if di ko sinabi sa'yo. Ayoko lang mag-alala ka. Mahal na mahal kita sobra. Belated happy mansary baby." Be, kaya nga pala di ako nakabalik agad. May anemia po ako. Patawad po. Umasa ka. Sorry kung mas lalong nawala ang tiwala mo sa akin, be. Basta yan yung palagi mong tatandaan na ikaw lang talaga yung mahal ko, be. I love you and I miss you so much. Kung sa dihang nabasa na ako, grabe ang mix kayo akong gibati. Sakit, kalipay. Ug wala ko nagduduha og reply siya. Mingon ko nga, "Hi baby. Kumusta ka? Okay na ba ka? Nganong wala man ko nimo sultihi anang bahin si mong sakit. Kailangan pa ba nga babalaka kog ayos si mo ha? Nangita kog pamaagi para makabalo ko sa rason nganong nawala ka kini. Pero wala ko'y nakuha bisan usa ka impormasyon. Pero okay ra. Amping permit rabi. Paayo na. Mingaw na kayo ko nimo. I love you so much." After itong panghitabo, wala na po siya nagparamdam sa ko. Ug after anang panghitabo, wala na po siya nagparamdam sa ko. Grabe ako ang sakripisyo aning relasyon. Sige lang kay love man kaayo nako si Ransing. Ilaban ako hangtod sa makaya nako. Ug para ni si mo, kung makadungog man kaani nga confession. Hi be. Kumusta ka na? Okay ra ka? Palihog update na sa ko abe. Halos calls na ko ani mo tubag ka. Nag-all na ko og nabala ka. Palihog lang og i-update ko unsay nahitabo nimo. Gimingaw na kay ko nimo sobra. Palihog lang Ransing. Balik og update na sa ko. I love you. Nara ko permi nga anda mo huwat og kanusa ka mo balik. Og sa tanang manag-uyab dira, ilaban lang jud hangtod sa makaya.
I-feel po nimo na mudugay pa na inyong relasyon. I-fight dyan. Ug dire ko to bay gamay. Salamat sa pagbasa sa kong storya. Hinaut na ma-learn ang mga naminaw karon. Ug hoping jud ko nga pinaagi ani mo balik si Ransing sa ko. Salamat kaayo ug amping. Ladies and boys, mao to ang confession ni Sai. Ug karon loves, ato nang pambasahon inyong mga shoutout and more. Saying hi kang Devi Supapo. Hello bay, kanindot na dyan si mong voice oy maka-inlove. Hi, salamat. Zylril Sarkauga, hi. Bay upload kada adlaw og mga nice na confession kay gapaminaw ko while nang limpyo para dali ra ko mahuman. Hi kang Ligaya Moko from Hong Kong, hi. Sa tanang mga OFW, sa tanang mga ladies and boys nato nga nasa laing nasod, daghang salamat kay sa inyong pagpaminaw ug amping mo permi ha. Hay kang Mendio Giaw. Murag mo tuo ko nga murag dili. Hi to you. Dan Levi Sanchez. Hi bay gamay, pa shoutout po sa next episode. Your updated listener. Salamat. Jeneline Amodia, hi. Karelate man sab ko ani. Pero dili ko nagunaw na noon si crush siya. Jeriza Valera. Gikan day ni siya sa kuan sa confession nga camel. Ha? Kaswerte ba ning bayhana? Virus Girl 88, hi. Janeth Silvano, hi. Hayan ne. Mauli ning dili na ko magsamok-samok kay bay gamay kay basig i-block ko niya. Okay, rabisag friends rami sa Facebook. Hi kan Joy Lahi. Sumaw asay. Yahiko Toshiyama. Hi. Also saying hi kang Lil Goy. Hi. Shahani Supremo. Hi. Jacqueline Dacapo. Hi. Bantay-bantay lang sunder basin puno kag labhag naguli sa Pinas. Maria Gracia. Hi. Cecil Batikan, og suog na ay nahitabo ninyo duha dayon tagilid na. Post din sa social media kay Moni Mauna. Hi. Hi Sender. Joyasha Padilla, hi. Hi kang Lady Gags, salamat kayo sa paguminaw. Wendy Ortiga, ha, lingawa. Patotoy lang sa kalam. Shaiza Elcano, hi. Katao nga kilig man niyo ay karelate masab ko ani pero score jud ko per mini crush. Sana all. Joreza Valera, hi. Pa-shoutout by gamay from Piquet North, Cotabato, Katrina Manasan, hi. Machacha Guerrero Awida. Nako sender amping lang jud kay if masakpan ka silang sister parents apatay jud ka. Jess Luang, hi. Hi kang Anna Pierre, salamat. Geraldine Jacobe. Nansa kong tingog ha. Ikay sa vlog kasi yung gatawa sa while gakus-kus ay ni Daro. Part 3 by gamay. Please keep safe always listening from Jada. Hi kang ikay sa vlog. Amping kadira. Relate much shame story at the girl. Hindi talaga sila nakipaglaro sa puntang heaven hanggang alapaap ka lang sa imasman. Daghanday mo. Shari Filipino. Hi. Sige lang jud katawa samtang naglimpyo sa CR. Shout out by gamay always listening here sa may Damam, Saudi Arabia. Miriam Pintado, hi. Naana dyan ang part 2. Shout out here sa may Ajiman, UAE. Alona Jean Fronteras, hi. Argeline Angana, pagkasipat na nandiyan ni Debbie Oy, malingaw man sa word na patutoy. Bantay bitawag magpatolfo ha. Dara is my world, hi. Trisha Ann Paradero, nabilar goronig tingog ni Baygamay. Shout out from CDO, hi. Hoy. Waka Madlock Sender, hi. Bustamante Emily, hi. Berolin Boyo, haka basi masakpan ka da Sender, ha. Salamat. Naapay sumpayan ni hahabitin kay ba. Hi kang Rachel Moratalia, hi. Mera Tagapan, hoy kiligon pa tani bay gamay. Shout out sa mga naida moves sa amo diha.
Chris Ocon, isunod ay ng part 3 please by gamay. Salamat, maroon ako buhang sa ngisi dali ba? Kahit sa iyo Chris, salamat. The Arms Venture Vlogs. Hi, naminaw sila from Japan. Salamat Arms Venture Vlogs. Salamat. Pa-shoutout by Julieto Caceres Atis. Hi. Karina Kadayuna. Hi. Mika Muda. Hi. Ira Lapura Mayor. Shoutout sa iyo. Daghang salamat kayo. Sa mga wala pa nakasubscribe ha, palihog subscribe dahil sa itong YouTube channel ha. Palihog na pagtupulok sa notification bell. O kung namoy mga gusto nga i-share nga stories or bisan unsa na dira i-message lang ko sa akong messenger ha. Ang po ang mga contact details na dira sa may description box below. Tanyeza Sherlyn Sakita oy. Hi kang Ace Fulkerson. Grace J2, hi. Unta tanan na ay Camel. Pa-shoutout by gamay listening here in Saudi. Hi, Riyadh, Saudi, hi. Ana May Asido, hi. Elizabeth Agpasa. Feeling ko sender maong black og unblock kaniya. Is dili siya gusto nga anytime nga maka-message kaniya kay what if na iyang soon to be wife. Hi. Angel de la Cruz, hi. Elijah Bean Sintol, pa-shoutout sa next video by Sana All, kasakit ba? Shovi Gomiola, cheer up Cinder. Cheer up Sander, hi. Irish Pearl Kabatingan, Sana All, ha. Saying hi and also, hi lang po shoutout kang, shoutout po also kang Jos Salsis, apil si Jess Luang, hi. Wenny Ajax. And also hi kang wala. Also saying and shout out kang shout out pod kasakit anaoy ingon si Tarifi Apple Garas. Hi. Maribel Binag watching from Cyprus. Hi. Mary Rose Villarin sakita ay mo ni akong gilikayan babahala na. Dili ko gusto maabot ang time nga makita na akong ikasalang laki, ako na lang magpalayo. Wala man sila'y mahimo og mulikay ka. Naipinaguhugutan si Mary Rose Villaran. Hi. Bitaw no? No? Sa mga kanunay nga naminaw ng confessions at mga audio stories diri sa YouTube, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Hangtod sa sunod higayon na lang, ako si Bay Gamay Moingon og amping o kanunay.